When I was meditating the word of God this morning, ngayon, hallelujah, istorya ang Ginoo sa iyang pulong. Sa iyang kaduhang pagbalik sama kini sa panahon ni Noah, hallelujah. For 120 years si Noah nagwali bahin sa umabutay nga baha kung ulan. Wala inituon niya ngayon. Kaya lagi wala pa'y ulan nga nahitabo ni atong panahon na. Karon igsoon nakigistorya ang Dios kanato sa iyang kaduhang pagbalik. Sama kini sa panahon ni Noah, hallelujah. Busy ang mga tao, busy sa mga trabaho, busy sa mga buluhaton sa kalibutan, busy sa kahilayan, busy sa mga binuang binuhatan ining kalibutan. Daghan ang gawali sa social media, sa mga kadalanan, sa mga nagkadalayang-laing mga lugar, hallelujah. Kung karon igsoon kung nadungog nimo ang pulong sa Ginoo, tuohi kini. Kay kini ang magdala kanato paingon sa kaluwasan, hallelujah. Ang Dios igsoon nakigistorya kanato sa iyang pulong. Kay ang pulong sa Dios mo magdala kanato paingon sa kinabuhing dayon. Sa kaduhang pagbalik sa Ginoo igsoon wala nay magwali, wala nay magsangyaw sa iyang pulong. Karon nga nadungog nimo ning maayong balita igsoon tuohi ang Ginoo, tuohi ang pulong sa Ginoo. Kay mo kini magdala kanato paingon sa atong kaluwasan. Kay sa kaduhang pagbalik sa Dios, hallelujah. Dako kining kadaugan kanatong mga Kristohanon nga gatuo sa Ginoo apan dako kining katalagman sa mga tawo nga wala mo tuo sa Ginoo sama sa panahon ni Noah igsoon. Nga grabe ang baha, grabe ang ulan, apan wala sila gipasulod sa Ginoo sa arka. Tungod kay humana ang pagwali, humana ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ni Noah. Ato nga time, mao karon igsoon nga nakadungog kani maayong balita, hallelujah, tuhoy ang Dios. Kay siya naghatag kanato og kaluwasan, naghatag kanato og chance, hallelujah, nga maluwas makaadto sa langit ug makabaton og kinabuhing walay katapusan, hallelujah. Karon ang adlaw igsoon, karon ang adlaw sa kaluwasan, mao tuohi ang iyang pulong mintras dili pa ulahi ang tanan. Dalaygon ang Dios nga naigsoon.